Gibuksa na usab sa Senado ang investigasyon kabahin sa Mama Sapano encounter nga mikalas sa kinabuhi sa 44 ka mga miyembro sa Special Action Force o SAF. Sa gipahigayong hearing kaganinang buntag, giangkon pagbalik ni Philippine National Police SAF Chief Getolio Peñas nga dunay kalabutan si kanhi PNP Chief Alan Purisima sa maong operasyon sa Mama Sapano, Maguindanao. Matod niya nga kahibawsad si President Benigno Aquino III nga aduna sila ilusad nga Oplan Exodus diin tumong niini ang pagdakop sa teroristang si Marwan. Apan giangkon ni Peñas nga ang operasyon dili lamang eksklusibong gilusad sa SAF sa Pilipinas, kundi may partisipasyon usab ang Estados Unidos kinsa mihatag og intelligence, training ug equipment support sa SAF. Ang kalabutan sa US sa maong operasyon gi-question usab ni Senador Juan Ponce Enrile kinsa miingon nga gigamit lamang ni Aquino si Purisima aron makalingkawas sa responsibilidad. Mato ni Enrile nga iyang giduso ang pag-abli usab sa maong investigasyon aron mahatagan og hustisya ang 44 ka mga SAF commandos. Alang sa dugang detalye, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph.